kay wala siya, wala nang mag-ungita nun sa ako. Okay, wala, ilakaw ang sakit o kaya siya. At wala, masigi bunalaan to sa mama to ba? Mas kahit badlong lang tayo, sa lewang pangungita sa ako, dili magkuhan. Dili man siya, kwan sa kwan, sa trabaho, na bunalaan mama, dili mo kagawas, loy kayo, nasa balay. Okay, loy kayo to siya, palihot to siya asin. Yagit, unsa ka dia? Dukto ka ka dia? Istorya ni bataan niya. Nagani uli sinamok-nimok kay pero di ka maabot. Ang ipangitaw man ninyo para sa mata. Nakabot man din. Talong, ayo pagbuot sa ako kay gimingaw ko datong para sa bata kay sayang to siya panaway sunod. Ikaw na kada kong sawayon. O talong, mo pa magkuhan ka. Asa man to'y mong uyab. Sige, tagay ngalan. Chelsea to. Chelsea ba? Ngayon mo nang tulong ipakwanong dani palaag para makailan sa nila maaning. O sila Chelsea mo nang ignon nga. Maning, akong uyab maning o Chelsea. Nagsampan din ka din ni maaning. Nanong man, nag-uyab-uyab, nag-uyab. Nanong man, di ka makauli. Kahit ikaw talunga ka, bina. Damay na po niyo. Pero mga buong, damay-damay na kunin mo. Nga, inyo nga doa away. Pilabot na na. May tagulit ito sa balay. Sa bali siya mo. Nagdali siya mga istorya niya. Watay buot. Sa bali, nga, chilsi. Nga pa maanig. Sa bala. Damay-damay, may mga tilabot na siyang away. Sa banig, balik-balik. Sigkulikuan. Diyata, at tinutagapon ka kay. Igsuon ta ka ba? At ka dani sa plano ba? Ikaw, mau pa magsayot kag uli. Kay, ipamangugas kag plato dito. Pero apilan ta kag damay dani sa among away sa akong kuya ba? Buanga ka. Kay gapod butang, talaw nga ka na. Sinaway ito gani or unsa man gyud? Nugot ang taon. Saman gusto. Pili.
abangan ko niyo sa sunod nga vlog.